Ula gid uy. Migaon kay sa. Oh my God. Ay. Hi, Miga. Kanang ganihan ko sig tan-aw nimo sa likod, like kanang nadyo kay ganan isulti nimo ba, kanang pahan nimo, Migay. Unang araw pa lang, minahal na kita. Bakit ba ganito ang aking nadama? Ay, kakuyaw gud. Like, una nang kita nimo, Miga, kay na love at first sight jud ko, Miga. Like, grabe, murag nakita na jud ako ang the one, like, murag ikaw na jud ang bugtong itik nga nagkapakapas sa akong malapok kong kasing-kasing. Di pag inana oy, buog ta. Miga, like, murag di jud ko mabuhay nga wala ka, Miga. Kamatay na lang oy. Kanang, Miga, pwede mo uyab, Miga? Ah, mao ba? Di po jud ko ganhag mga inana kay di pa ko ready. Like kasabay niyo ako nilang mommy og daddy. Nga inana, nagsulsul ko inana, like bata pa kay ko. Oh my God, di pa ko ready. Ah, di ka ganahan? Okay ra, Miga. Kanang kay ko nga dali ra kay ko, pero fling fling. Ay, fling fling. Mas okay guro nga fling fling ta kay ingnon tikag namahon na baka, good night na, or kanang mga gagmay nga butang gud. Dili po jud ko ganahag mga inana jud uy. Hasta pag uyab-uyab, dili pa ko ganahag mga inana. Okay ra, Miga. Dili lang jud ko. Basig ganahan ka nga char char ta. Char char? Ay, mao ba? Like ingnon tika nga kaon na kay gabiin na, katugog sayo kay maglagot ko. Balag wali kita gud, magsilos ka nga wahinungdan inana, kanang gagmay nga butang nga mapasakitan tika mga inana ba, pero love jud tika jud, Miga. Ay, mao ba? Dili ka ka okay na kay, Miga, kanang mas okay ang magsugod ta sa pinakaunang step kay which is mag best friend tang duha. Ah, best friend ang kanang dili man jud ko anad nga naay best friend nga lalaki gud. Like tanan akong best friends kay puro sila babae, like wala ko kasoy best friend nga lalaki. Like anang ambot eh, di lang jud ko ganahag best friend nga lalaki kay wah, kaya mas buang. Anad ko sa mga babaeng akong best friend, like yeah. Mas magdugay mo jud ang best friend nga kagud. Explain ako nimo ha, kay anam gud sila nga mas magdugay pa ang friendship kaysa sa love life. Like nadungor na ko na diha, pero mutuo ko mainan eh, mutuo kami ka. Ha? Hotdog, di bitaw, Miga, kanang ganahan ra jud ko nga magkauban tang duha hangtod sa hangtod, Miga. Saba uy, mangingilad. Mura makag nauwaw, Migay. Ay, kauwaw na ko, Migay. Basig na kay ganahan isulti, Migay. Mura makag nauwaw. Ay, kauwaw na ko, Migay. Isulti na na. Ay, oo, kanang Na jud kay isulti nimo. Na jud kay ganahan isulti nimo, pero mauwaw lang jud ko ba, kanang wait sa atong kanon para na effect. Unang araw pa lang, minahal Kanang mao lang jud ko nga kanang bitong na jud kay isulti nimo, pero di lang jud ako masulti kay nagsikag yaw-yaw bag ay kag naong, like bati mo jud kag naong jud, kanang mura jud na akong ganahan isulti ta ganiha kay bati kay kag naong, hinampaka ka, like kinsa man kang anak uy? Like, dili man ina nagnaw ang tao, like tao ka, wala ko nagbase sa imong batasan, nagbase ko sa imong naong, inana ko ha. Sorry gud kay Wait. Oh, wait. Sorry gud kay kanang bitong juga na nimo kay bati jud kag naong. Samoy bigaon.